Buhong. So na may trabahoon karon no. Balay. Lisda na namo ang kuan. Kini og gianam lang nila og kanang guba no. Kinira kuno na ay sanay sablayan. Ila unahon kay lain magitimpo kauwanon. Nanay natangtang dito tulo kasin. Kita mga manager tatanaw na dani. Kita lang tingguan dawat sugu-suguon ra. Kuno yung kahoy ang gamito no. Tipo man siya nga kahoy. Muning mga kanang gitugutan pagpagaba sa una katong nga tumba sa bagyong Udit ba. Mo ni siya. Ay trabaho ani ko papa. Igso na ko papa og gagaw. Isugdan na nilang tao dahil isa kakahoy dito. So kung inyo makita ganam-anam na muna kay hadlok may basig buwan basa ganan ito. Gani kay murag init na. Paabot ang tanin nila no nga kuan suguon ta kay napa sila di kuan plaster nga kahoy. Tagay! Hey! Buya jubam. Dung agsa ta kay humana man snack sum dung ag ta paniudto na. On nili na taod karon no. Now. Nila taod tulo. Ya, break time pa man. So ato oras alas 10:20 na no. Ya, balik sa trabaho dito sa taas. Ya, ako trabaho maglungag sa nako. Ako sa ni humano na akong gitrabaho dira ay tabang dito. So na busy ta gamay karon no. Ya, tabuon sa ako kumama kay na siya gipalit para sudan sa mga panday ba. Natan diri taas. Tanaw na to. Murag medyo dag-um gamay. Wa kay kagawa sa nga daw. Kuy gagaw. Ison na papa, na papa. Ang ilan na murag silbi kato nga pa. Ang kato dito kusina ipawahay na basta tugma hindi na ro. Nga nila ni basig ng uwan ba. Dapat maatog pa na siguro nila niya. Taligsik ito uwan kauwan gid gamay yung hinay basa kaya basa mo mga gamitan ni kumukusog uwan na malang di na mo kusog masigilan na itaod ang kuwan karon na Atauran daan sin ani dai. Oran daan sin ko no. Lain na timpo.
Ganun iniinit ng gamay, oh. Yung dang ang uwan. Butang sa nagsin o sa tangan na dito. Ano lang isa, oh. Saka sin gitistingan lang niya ting paniudto naman maniudto sa lang may. Maniudto na taon ramo sudan na. Sudan sa panday. Maniudto sa may. Dusi pa kapinwa pa naglaon na pero nagsugod na sila dito sa trabaho. Mag-atop na kay nagkuan gikumpasa na mo ang kuan panahon labon wala pa nag-uwan. Ako trabaho ko tighato din ni Senya sila. Nagkuan na sila dito sa babaw. Kataod na sila tulo kasi no. Nya medyo kauwanon na sa daw. Pasok nila ang kining katunga kay basta uwan ba. Ano na pagpikas, oh. Manager, oh. Parang taon pulog sa yun. Kini nga cider. Kamay na lang. Kinapun sa din. Ugda na pagkatapos. Dagom na po, gisugod na kay kasinungan na po nito. Dagom na po na sugod. May lang din puwan. Taon na nila ang bubong, oh. Sumpah. Kita na nagbubong. Kita mo. Dito na nila yung sunod adlaw. So mana na siya nga part, oh. Gani na pa dong dito. Okay na. So ugma dire na pod. Kay humana naman ni dire niya hapit na sa dalas 5. Mao na ni ron ato mahuman karon nga adlaw so dinhi namin nga side dapit. Mo man katong nahuman ato nangagi so tiwason dire. Ya, init ya dire dapit kuan. Kananan kusina. Mo sa ni tiwason na pod. So kapit na mahuman na. Mo na lang ni siya nga part last na ni ug ang bubong din tangan. So gitaod na nila ang last part ng bubong. Last na. Humana na dayon. So duha gid siya kadlaw ng humana. Gikan dire. Padong dito sa last. So nahuman na gid ang tanan, no. Wala na ito siguro hinanok na gyud to gani kay bag-o naman na. Wala na ito. So mo na ni atong katapusan sa to video. Bye-bye. Sakto kayo, timing kayo pagkahuman sa atop kay nag-uwan man kusog, oh. Nag-uwan, timing kayo nga mahuman na ba? Manag atop. Nindot na tong tulog gani kay wala na ito.